Guys, si Flor may bulanan ni. Di ako karon sa moto, kami ni Dwight. Si Dwight nawa, buha arat to ga-edit man to sa ijang vlog. Nawa, soto asi dito padung. Silang duha sa itoy, silang duha nagsuro-suro yun sa. Ako dari gibijaan lamang ko, kitagaan ako bijabas ya. Bindan ko sa bijabas, tulog ka I love you too. Diya guys. Kaya wa man ko'y vlog today kay tungod kay nag-edit lagi ko tibok adlaw kay grabe kang editonon. So naka-decide ko nga mag-istorya sa lambot kay gaming nga budya pugog ka nang ingani bitaw maglingkod ra ko sa mag-istorya tas mga kaagi. Nga na bitaw kay madyo tong istorya pa ta sahay kay agang mga vlogs kananay das mga niagi kay puro man to suro-suro nga na mga kuan sa bahay mga buluhaton nga na karon ganahan na pugog mag-istorya ta ba. Kanang sa una guys ba, hara mo istoryan ko gamay sang kaagi kay labog kuan pa kanang fresh pa bitaw sa ganahon na. Anja karon guys, istoryaan mo na sa agi sa pagsakay na ug kananay bus bitaw. Ka sakay mo na guys kana bitong bus nga biyahe ug Cubao padung daris Bohol. Kasakay ba mo ngana? Ako sa una nakasakay kog ingana. Murag ikaduha to nang sakay padung namig uli gikan ug Manila kaming rostiri. Ting kini laging kuan first time namang muuli gikag Manila kay kanang first time man to naman adto di pag uli na mo di murag natakdan siguro mis taga Manila di arte-arte na may di gupo ka pa na pudya puti-puti na pud kay ba kada ning mo to tag Manila puti man pud ta nang hipos na gud mis among mga gamit palit pa mig bag dito SM Santa Mesa dao man mis SM Santa Mesa namalit mig bag kay may baga promo hapon nang gamit-gamit na sayang tugtan buhi pa ng baga agamang duas teri item ug blue na mga bag-isag di kay og maka lugar ko mong pakit ka na ng baga hangi buot pasabot palit misteri nga na mating kay wana larga na lahi man sa una guys kay ug larga ka guys kay mura man gajig maatus laing nasud mura man jud minatay man gajig hinilak ara gani namang hilak-hilak kay katong pag uli murag wa na mi nagplano dito mo balik kay mao man tatog mo eskwela na kunuhay ko daris Bohol pag uli na kay mao man tug 2010 siguro to 2011 mga ingana hala hinilakay na hatod na misang magwang dito sa kananay Cubao kay kuan man mao man ay kuan sa una kanang terminal karon kay maragi utro na siguro nila pasay naman siguro di alam ko mag-mention nag-unsa na nga bus pa sa kay Cubao to dito hatod na mi na hinilakay na murag nga matay na murag na sige pang ihaw kay naman may mga pagwangke ni adjaw man mo hilak-hilak pud mi ngina pud mi sakay na mis bus nakiglalis pa gajud nakiglalis ba kay piyat ilog na maglingkuranan mateng kay pangut naman ko itek ko gaho lain naman ning padung nag-uli gikag Manila kay magbisaya naman di naman mag-Tagalog jaog padung pudog Manila di na pud magibisaya kay Tagalog na pud magto Tagalog na mating ako itek man ko kay ngano bang mangilog magkuranan ja okay na halo na nami diha pinakasakay nga idara na mga siguro karong kuha na brag ingana sa hang amahan katigwangan di na luoy ka jud gihatod pa si ijahang anak kaingan ko musakay pag isang anak sa bas kay mating kay wa man musakay sa bus pasagdan raman lagi jahang kuan jang amahan maura man isa jaday lang gipadang murag salupin dahay mga biskwit nga na jada pay tubig nga wa po ko maglahom nga wa day to sa pagkaang da ja katong tiguang nga mura na jag nanay Alzheimer's wa pa po ko kay bawog diha Alzheimer's diha nas tunga na pagsakay gud ni ja guys murag okay pagud si ja di pagud si ja ingog mailhan nga murag na jay problema sa isang pangutok kay sakto pa man po kan wa pa sa magtingog-tingog kay kini laging di magtingog-tingog maglingkod-lingkod di man ka makahibawog na hungog na di ay na hungog naman dayto si Jan luoy ba pud kay kini laging tiguwang angay ug magbiyahe di naman dyan na ingog pasagdag si Jara sa nga no putong mga anak ka nga ilaha man gipasagdan ja aga ko dyan mura jud pugkog na konsensya bang sikog lili ni ja luoy jud sa makan-kan pa si Jang biskwit wa ko kalibutan nga wa da si Jay kanang full meal ba kanang luto jud nga nagsudan wa jud di ay to si Jan nakakaon og ngadto ja agtapad adtong tiguang nga laki nga makaglawas mangingana sigurong undoy ka makaaglawas ja tapad sila nga na kay duha-duha man ja kami daris lujo kamulo ng dagan nga na kamulo ng dagan ag kananay bas ito nagsiguro mas tinga-tinga na liti na pud ito og dari na badapit sa Bicol mating kay wa mi kahinung kay kat na sa bintana ano bang bintana inig kana bang daris bintana excuse me kat na sa bintana jan pa hijeng-hijeng kay kini magbiyahe tas bas kapoy kadto papijeng-pijeng ko nga na mating kay dito naman ning lusot nalikat nga algis lawas ag nga hug sa gawas maaso gani kay tapag tong maglawas ta kabantay idang gibira nabaso gani kay nabira pa ninja sarong luod sa lagi kadto nabira pa ninja sa nagkagubot mi sukog driver ningon nga ha magtagtango daning nang gibasagdan maning ngani mura pag nangising-ngisig tiguang siguro nako na kuhaan lagi butos dagbuot kay kini lang tiguang nga ang una sadjep to silang bata kay ngano bang kipasagdan magsijarin ning biyahe kay bo man sila sa kondisyon nga ang adto na di ko makalimot kay mo to nga kulbaan na simpre kulbaan ko kay makana agud po ko na agud po ko amahan na luoy ko di
Di man mibawon sa tiri kay adobuhan mi sa among magkuwang adobo bitong pinagahi kay mo man na usual nga ibawon og magbiyahe kay di man panes. Di among gihatag ni kay duha man to ka putos kay tag samtime sila among gihatag ni jag usa. Daghan na pinanghhatag mga pasahero nakakaon na. Although nakakaon na si mura gihapon sa guwa gihapon siguro daot na ditong isang kuan kay kana laging ang matiguwang na ta. Padadyon ag among dagan padadyon pag-abot pa na mas kananay liti padung nagtabok. Ingon mas teriplo mag-ilis at taplur kay maadyo na inignaog na tos ubay. Wapatah mutumot ta. Tunay kuling-kuling na mi kay. Di ba? Kuan man na mo sakay man nag-barge. Makuha ko na may daan sa among ilisan kay mag-ilis ko na tos barko. Ating papagkuling panamo sa among bag. Buang na idahay mo nagnilaratay. Ara bahuan namang anso. Ating kay gikaisan madaes tiguwang kay dito mo na magibatang sa ilam sa lingkuranan. Kay wa lagi laing lugar kay puno kay ting uli to unja. Barato ag basa una kasi sa eroplano ang mga tao ignorante pa dag musakay eroplano sa ano katuro pang mga naahan katong mga igo-igo ra bas jud. Mating karang bahuan namang ansog amang sanina. Sa lahi ra ba dining ansos tigong kay ngalis bujog taman. Ingon lagi steri wa na plur. Nabuang na net naman ilabog sa lagat. Atsaw kay bag-ong sinina dagto mga gipamalit na mas divisoria. Kanang mga tagtuloy 100 sa una. Daghan mga yan kay. Sunso lagi. Nilaratay mig duha. Wa mi mag-ilis kaya nga mag-ilis mig sang bahuan namang anso. Ingon lagi steri di na jud mi mo sa kay bas tagami. Gujud-gujud lagi mis amang bag arang bahua pag abot pa na mas kuan alisya kay ubay nga na. Pagos man jud mi gujud sa amang bag kay nga magamang ibilin. Ara lagi namang panguta kay arang bahuan namang anso ag mga habal-habal na mo. Asa ba mo day? Asa ba bukaton ago na alam man ton tos mga habal-habal kay ihi mis amang kuan baho-baho pud mi gamay kay baho-baho na pang piot-piot kay laliman pag sa kadlaw sa kagabi ibiyahe jawa mi kailis. Ating mao jud di kasi na makalimtan sa sakay bus jud. Sa kada to wa na ko mo sakay bus hay kas anak kasakay ko sa nga pagos ko kay wa gazela ing masaktan. Grabe mao jud di na makaliptan jud sa ang kaagid pagsakay na hagbas jud. Amuot ko maganahon na kay kanang himis kay ara namang ara pa namang plansa-plansa arrange pa namang sa mga sanina pag gikan na mga pina-arrange sa among bagay mga bag-o lagi malit pag nidaag bag-o kay gamang na at to na Miss Buhol jam eskwela badja kunuhay ko dadtong college uli na ja mo tong ada na ko mga sanina matingkay mga project man sa pag abot na arang nilaban na pagkaugma arang nilaban na grabe sus grabe duga ja kadto na wag ba ulay de jud ihis tiguwang grabe jud nahingali ko. Oh, grabe tong tiguwang nga di ko makalimot ni ja tungod sa isang gibuhat ingat to kay murag tatak gada sa utok. Pero guys na po kinakuha nga lison dadto ba. Kini daing atong ginikanan, di day nato pasagdan ilabin nag-idaran na nga na murag nato sa bata-bata nga adto baray pod og kananay sakto tag pangutok. Gamay patay nga na mga krunto man putas gagmay patari. Nang patay nang tapos pasagdan patas ginikanan. So kita pang mga anak atong mga ginikanan og mahungog na kay maabot man panahon nga mahungog na ning atong mga ginikanan matiguwang na makrunto na magutok. Makuan na normal man na. Nawag na kananay maangu-angon na kay normal man jud na kay nga naman jud og bata ka. Nga na mapagka mo balik jud kas pagkabata og matiguwang na. So dadto jud ko na kanahon na ang luod man dayta og pasagdan tas atong mga anak. Kinaluodan jud ta kay katuarang luodan jud kay guwa jud to makatapad og katong nailaking makaglawas nga nakabantay pod patay man to siya. Natagak na mag-isang lawas dito sa bintana. Laliman kag kumbitay nga nagkaray na lamay na sangit sa bintana. Moy gibira-bira datong kuan jud ni kay nakabantay sa natingan sa kay pag-break nga na. Wala man dagit tapad nga wa man sa kay bogle ni agi kuno sa atubangan. Ikid naman dito sa bintana. Kuan pang tiguwa nga habagon. Ang luod lagi ja kanang abi po ko katong tapad sa makaglawas ija tong relative ija ba tong anak nga na di man di ay muday nga kananay igor tong badji ni saka dari gihatag silupin kay murag ila ditong kuan ilang ama murag ila nang giit sa puwira grabe to wala man jud ko maka kuan og sa zingan datong tigwa nga lagi pero og nakakuan ko lami lagi hampakon tong badji lami jud laparuhog bali-bali kay nganong ingato man kay nganong ijang giingato ijang ama dapat idan lang tapos tong gihatod wa man jud pay covid sa una maka lusot magkajid puto siya wa jud ni jagi hatod wa ko kay bagon sa istorya na to siguro wa man ganito siya na Alzheimer siguro na to'y problema ang gipas-an nga gusto na siyang magtabo or giango-ango siguro kay is-an magamang bag mating dutong hang bag jud bag ura ba jud pinadya pinahumtan pa jud tong bag tungod lagi kay puno naman di ba naman ay murag butanganan inganas ibabaw sa bus puno man kay uhay-uhay man lagi pud mig abot dito sa terminal kay gahuhilak pa man lagi pud dito sa bahay kay nga daw pamalagi pag mga pagwangken pati mga igsoon mura nang gajig mo adto Miss Amerika kay grabe man jud minatay magjud hinilak ato nalangan mi grabe maora pag guys harap ang gi-share ninyo kay nakakita am ko news feed good ganina nga kana bitong dapat daw gi-share nga
kanay bus trip nga na kana bitong mga bus nga Cubao to Ubay nga na kita man kumutol ka na ko na remind na agkatong nangyari buang tagalog mo ko na remind ko ba sa mga naitabo sa una nga nga dudi ko makalimot sa mga to guys na tingapon sila na nagtatay pag abot na mo oy ay naman mo karabaho ka man ninyo hindi naman kaglahi lagi ning ihig tiguwang karabing isuga gado natawa na rin mystery imbis karabing pungutan ara namang nilabahay imbis karabing kapuja ara namang nilabay kay agi dali-dali man maglaba kay diha pa hindi pamalit ditong mga kanang mga light og color ba kay og light og color og imuhara nang pasagdan isam og kan mo di mo labhan sa mapadyo di ara namang panglaba mating gid tong kaagi di gid ko makalimot so kada to ni so mating gid ko mo sa kayong bahas lagi nang bag pagad mang bagtak ipang biri-biri pagad me kay laliman kag di makakalihok kay gi mong tiil turo man dato ra man gajud di man gajud move kay na may kargamin to daris atubangan ngan lagi ko mating ning pobrit ng limbaroy ngan lagi ko dugay pagzad misteri na uli agamang tiilang hubag kay gibiri-biri bao po nang aw nga na siguro di ni mo ma-stretch ja so maka barag-barag ka ag-agianan sa tunga wala puno nas mga kargaminto pati katubangan di ka kalihok lagi ngan lagi ko agahe grabing lisura man dining magwas excited pa kunuhay mi nang uli kay proud lagi puding gikan sa Manila first time pud makauli kay kananay wa na miret ko nga puti na di hambog-hambog na ko na miret ko nga puti na minang gwapa na bag unag sanina pero tuloy 100 gus di bisurya pero grabe jud tong kagi hati ko makalimot ay pero nakakuan putos na nakatatak putog liso na baytang ako bisag aran lisara na hay nga na di dad mahimo mo pasagad ko ginikanan kay dadto jud ko nakaingon nga kinaluuzan rin atong ginikanan nagmatigwang na og at arang iit sa puwira kay wa may laing mo ati Manila kita man bisan ganig mo kag di ni mo ginikanan kung naging mo bang udyaan ron nga na nga nang wa na nagatiman arang udya kakita kog tigawang sakit ang daghan ilabi na og way atiman ba way nag-asikaso nga na luoy kadto sakit sa daghan dadto ko nakaingan nga grabe kinahanglan jud ay atong ginikanan di na to pasagdan grabe po tong mga anak dadto nakaingan ko grabe mga laugan nila madu pang mus sa abo may mga batasan karon kay na naguna sila wa na sila pakialam sa ilang amahan siguro karong panahon na katong tiguang wa na siguro to kay tiguang naman dito sa jang panahon na 2011 paguto ja 2020 na taas ng panahon ning labay pero unta kung unsa may tabo ni dito unta kananay natagaan po sa jang maadjong kinabuhi ba dato si jang giabtan ning naog man to si og liti man siguro to sa jang naog liti kay dito ra man namo na notice agam hang bag baho nang anso katong musakay na Miss Barge ja muran bag ning kuana ning tagsup ng gatataman siguro dito patos Bicol ka isan mo pud mi bantugay kay ditong time baho nagbasa gul na baho nang di na masabtan kay baho nang anso ja baho na pang suka kaning gisuka pang mao na hengka ludan lagi mo sa kay gwas ja da pay mga luto nga panos baho nga itlog kaning labad lagi kabuhion lagi ka og kuan ka kanane daten pagkakutok kabuhion man singka aga ko datong tenger kay bata-bata pa man ligon pagkutok di seko pa ko to pero karon lipong gani ko bisag private car kamirang pamilya ko nuhay sakay sus katupag kang grabing baho pero bilib ko sa una kay survive pag kutok po ang ora to guys share po ko ninyo good gimingam ko nga ni krap ta mag-istorya ko sa mga kaagi kananay na ko ninyo guys, og ganahan pud mo nga nga klase nga video kana mag-istorya sa mga kaagi ba. Daghan pa kog mga kaagi ang i-share ninyo kay na daghanan. Og ganahan mo. Siguro maghimo po kog nga nga video kana bitang istorya ra nga gini nga ba ko nga ni kay grabing busy ba sana busy kurong mga semana daghay mga invitations nga lisod man pag di nimo adoon kay labog ko blessings ba sana opportunity ba po na nga magatangi sa puira nga majug tanang panahon kaya sang lawas na di na di wa na pud so samtang karon nga kaya pa nani kamot ko nga hanang matuan so man ang gininga ko nga ni nga bla kanang mag-istorya ra bitaw halangit-ngit naman harabag ang darling ngit-ngit na pero ang cellphone bilib ko sa ang V19 kay rangit-ngita na jud guys sa personal dari ngit-ngit na kadyo pero aram daga ag video so mara to guys mara tayong share ninyo hang kaagi sa unang pagsakay dem to unay kaduha sa ahang pagsakay og bus from Cubao to Ubay di ko makalimot kaming duha ni Tiri kay post Tiri ra nang kaagihan na mo kami jud tong duha. So maro to guys, ug wa pa ka naka-subscribe, please subscribe, click the bell icon pod para ma-notify kag na ako'y bag-o nga video. So ganahan pag kagingani nga video kana mag-istorya ra ba ta magkwento-kwento ra sa mga nakalipas nga panahon mga kaagi ba. Ingon na ra po ko comment kay arong makahibaw po ko og niangay magwa mo muay kay di mo po ganahan kuan kay kinsa mo mo tan-aw lagi og di mo muangay nga kamura man po yang gipa uzon-uzonan og sanin nga ngatan. Salamat kaadto pero
tuloy-tuloy gihapon katang vlogs guys kanang tulumanan dyan ha ba kanang hang mga bulhaton sabay ganahan ra pug i-share na ninyo. Pero kanang lami mo putong klase-klase po no. Lami putong klase-klase po imong vlog ba karon ni aron sa istorya da ugma maglaag ta. Kasunod na pod mga yan na balain-lain ba kay arong di pod paaw kay mapagkadong masira pa tag istorya paaw pa na masira laag-laag lang putong i-mix-mix na ta. Ha? Okay ba mo kanang i-mix-mix na ta agat ang video. So anyway guys, ang hit-hitan ha. Doy! Doy! Asa lang ka? Rangit-ngitan na pero alam dagi hapon ang kamera. So naaday jud effective jud dagi jang pang night mode. Believe ko. Giganahan ako karon pa ko suway gud og video ko ngit-ngit na jud. Ang ngit-ngitan na manggod na din ko kita sang kamot. Pero sa video kay aram dagap ma. Tinga ato kung ano ni. Arang lamdagag video do bisag arang ngit-ngitan na. Dali. So salamat kay sa pagtan-aw matunod ko kay ngit-ngit talaga ka adyo. Ha? Oh, bye-bye. See you on my next vlog.